Scoundrels, shout out Ego, Silvi R, Kilax, Romar, Christian Berame, Nodge Bitangkor, Louie Tampok, Jetro Kian, Jamis Bambo, Jones King, Ibaba, Ilmak Takuo, Tos Makbuang, Gypsy, Moises, Drake, Vita, Tragic. Yo, sa akong wala, sa Distar represent, make some noise for Melts Lolo. Napuno naman og plastic na wala na ang baha. Ang kalipay nga way atik wa ko ninyo makuha. Ni sa virus inyong hangin maong lamat mga bra. Ang kaalam kay ni hait sa pagluto na kuani nagtulo ang akong luha. Daog ko to si Ja. Ipili niya Mona. So minaw tani. Mes Loloy versus Ja. Round 1. Ja. Usa ko magsugod sa akong round 1. Ganahan lang ko tambalan akong kalaay, bra. Ipadibag man gani ko na kung Kyle nga naay giiskwilahan, ikaw na bakahang istampay ra pa. Duwa na pud ko balik. Human nakadaog ko atong Kyle. Gikulataw maayo niya solido kada lines karon. Gibansi kay Mills Loloy. Mills Loloy, ang kusog mo overtime. Gipildi na kung naay ikabuga sa mutan ning puros na pa may round 1 game. Real talk, buang nga ka. Sa tagababag, wa pa kay daog. Gikulata ka og maayo. Gikulata kag maayo imong lawas puno nas bunog. Gipildi kang Saday. Gipahibag kang si LBR. Gitiwasan pag yung kiyan. Gipildi kang Kyle unya si Kyle gipildi ra na nako. Kana pala nga anggel. Daog na ko daan bisag unsa nga bantang karon ka na abtan si Kyle nga nagpildi nimo akong gipakamangan nung di ka muundang sa tagababag kagigangbang. Ako po nasabtan ikaw ang pinaka the best nga himuog patisanan. Paguman sa tryout battle nilang Raw, maura to imong daog. Two-time finalist na imong gipildi ikaw sa battle pa nagnilaog og sa imuhang mga batch. Ikaw ra ang nagpabilin sa ubos laktod pagka-istorya Mels imong pagka-battler way pulos. Paghuman nakadaog ni-improve kuno si Ro. Katong gipildi nimo sa tryouts two-time finalist ra to pero baliktas imong kabuang. Daghanig style nga gisunod. Apil na to ang train of thought. Gipraktisan niya maayo kung batis pag aginot niya. Pagbatil nilang Ilsa, maong gigamit niya sud apan palpak lang pod gihapon kay si Mills nagpinugok sakto kay ka sa pagka-train. Pero kuwang gyapon stop. Kung mapildi ko nimo ron, unang daog nimo sukad. Pwede kay ka nga maghinambog kay first win sa tagababag. Kung mapildi puti ka, buwang wara. Kaya kung kontra way alaman, igurati ka nga tumban sa battle kay itatak isi chicken ra kanako. Dako kay tsansa nga malutsan. Sa kadaghan nimo pildi karon ako pud ang punan di ko makapanginambog. Di ko makapanginambog. Maunay ka matuoran. Dali ra kay kang pildihon expected na nas katawhan. Dali ra kay kang pildihon expected na nas katawhan. Dali ra kay kang pildihon expected na nas katawhan. Yawa. Kay. Kuna pod, manaka. Round 1 game. Daghan og nangutana. Kung anong adaw ko ni duwa. Mga nibilib na ko sa una. Gahinay-hinay og kawala. Pero may gani kalit og kontak si Bulong. Nga Mels, game ka? Pangutana. Kinsay kontra di ay boss niya nos typing pa lang sa Bulong. Nisakay na sa spaceship. Ni diretso na og biyahe niya karon kay naabot niya maura ni. Sapatot ay buisit nga bata. Gisit o bantang mga gisi ang agtang kay laser giandam. Do imposible kanako makapildi murag higanti sa duwende. Tamak-tamakan sa kung tiil resulta ani kay dugmo. Kining mubo di ra bunog kundi patay karon dire sa may Bigfoot.
Kay basig nakalimot ka. Nga tato artist imong kaatbang. Player ka og basket, mga tira pa kay palpak. Sige subayan ninyo ang background. Kung kinsa jud ang naay art, kapila pa di ay ninako balik-balik kunog sampit mga brad. Nga tato artist ganino, matik og mulin niya magbuhat og samad. Lapos tanan dunggag kay hapos kada duslak, hapdos sa imong dughan niya ang dunggan, manugab sa kabusog ug mga bara nga naay punto ang kakusog, ug muigo makasunggo. Ug muigo makasunggo kay banga daw ko. Maoy po nga ning mga buang, mga bugungga sanig sa taghap, ug banga ko do. Nganong ako inyong kaatubang, grabe man katudo inyong suwat. Halos mga bugto ang ugat sa pag-spit. Makatudo lang sa pagburak ning mga beach. Mga fake, mauni sample sa mga taong di mo angkon nga ni believe. Di ba? Mauni sample sa mga taong di mo angkon nga ni believe. Sige do, sods akong lasang. Tanaw na to og kaya. Palihog-hugti ang tikang. Basig dali ra ka matumba. Mga bumba nagharang sa dala nagkatag. Bisag bali-balihon pang sanina. Klaro ning masaag. Nagtuo siyang musiko nga sa iyang sanina na milit. Mga punok di ay sa kaktos nga nilokos nas iyang panit. Sa kahapdos magsagit. Di na maibot maong di ni kalihok kung muaksyog pangusog samot mamuok ang tunok na pay upat ka tigre gaatang. Sa palibot nagbantay ug muaksyon ni palag sa distahon pagpatay. Duwa-duwa ra imong gusto sayop ka gitugaw. Tuga-tuga man ka og daro nga di man ka kabaw. Makigdulag ang tigo unya uto kay lutaw di ra basta latigo. Sa kahapdos magtiabaw, Diyos ko tao ning anion pagbitaw. Matugaw ning bugong gikabaw mapalaw. Manlimbaw balahibo basta inyo lang makuha. Walay bout way mahimo ning bugo mo duwa. Mapusa, rakado, ug ari ka makigbangga magubas. Kasuko, labinag di ka kuha. Imong tingog ray kusog pero gitingog di kusog. Akong tingog di kusog pero gitingog kay kusog. Yung tablado kay mo uyog nga muraba og galinog natural ra man na god. Labi nagsadista ang nitingog. Minabel di maniho. Bisag asa way mahimo. Magapela man og bido sigurado ning maluro. Kaysa una nga salbahes. Karon gabi nuotan, putol duha ka sungay gipanghimo og tuan sa katana nga hait bagong bait nya igamit kuninimo. Dunggab-dunggabon kunig maayo hantod mahutdan og ginhawa. Balik-balik ang pagdusla, iprim bata gihurot ang bola, nya gulgulo ng liog. Nga murag gabyulin rapards, habwa ang dugo, katag-katag og puwa ang palibot. Nga murag meeting sa vlogs, brutal ang pagkabuhat, wako'y planong magtipid. Ining pataka raw dasmag, resulta masaker. Pero isa, kini-vibrate ako ang cellphone. Huwam din ko yung cellphone. Resulta masaker! Busby! Mao din si Ja! Atay no? Busby! Mao din si Ja, naunsa man kabulong, patay na ang jabos, palihog ug lubong. Yo, malaka. Ay mo kawagtag paglaom yang rounds ng laay. Mutodo kuno migsuwat, kung siya among kontra, sige ramang kag pataka, mutodo jud migsuwat kay praktisanan ramang ka. Pero round 2 na, andam na bambo masakitan si Miss Loloy. Game. Ari na putas. Iyahang kahimabay, proud kay siya dako uputin. Nya ang naong nagkabati, unya ang panit mura og uling. Chat-chats mga inday, guwapo kay giatay taas na kay kag mga chat nya way naabot nga reply o tanawa. Ay sa tanawa duay. Tanawa. Awan na si chat, ay di dagat kuno. Ari, bagina. Awa ba? O manyak ba? Naapadyod, tanawan niyo, naapadyod.
Unsa ni kahigal gusto kayong mo kumpira. Gichatan niyang babay ari katong niyang reply ipiit na sa sira. Boss, tanawa boss, i-review. Kusog ka mga gadog lags mga girls. Iyaha kuno ang treat kay burot daw iyang pitaka. Taas kay kang oras mangibabay pero wa kay oras magpakapapa. Tulog ka buok imo. Real talk. Tulog ka buok imo ang bata. Sa imong pares nimo gibiyaan. Nahog lagi paangkan buang-wa man kay batasan. Ikay nangurso pangwagon nya wa nimo nagampanan. Uwagan kay kang dako! Unyaw na ang bata mo talikod! Kung maskwila na imong mga bata, wa sila'y papa nga buhaton! Sungogon pa jud sila! Kailahang papa bulakbol! Hindi na pod kumahibong maliwat nimong imuhang mga bata! Bata nga tukmol! Buang ka, katong tulo ni mga bata! Magtuo pirmiyang luha! Makahibaw silang gibyaan sila sa kaugalingon nilang papa ay lagi sige pabaga wa ka nakapadako sa imong bata sa ilahang mga dughan imong pangalan kay gipapa. Inigdako ato nila sila nimo dili ma-proud ingon ra kag pagrap na lang adto pa badlong sa sprout. Ayaw pag feeling nga hawd i-shot na lang ang mouth wag ni ka kasustinto sa imong mga bata bisag gamay lang pod nga bound. Oh, bata na pod nimo ngano soko na kay ka damayon jud ko na irresponsable god ka. Pero ay sa hindi ko sa ingon na binilaban ko sa iyang anak. Di na ko salbahis. Katong bata ni mong babay, ibitay na ko sa atis, sampulan na ko sa barit diyon, dangan di manggahi, iguman ako, bitay ipagkayat ako sa adik. Buwang ka, o katong buwa ka bata, ni mong alaki. Ay, sumriyak ba? O katong duwa ka bata ni mong alaki, katuo kag walay labot, pahidaon ko to sa katre o gipalubot ako sa bayot, makaingon sila og ayos, bala ilang lubot ng hapdos, ighuman o palubot, pa-open mic ko na ko sa G-Boss! Ay, buang ha? Ay, wala, di na lang kumanungong ko, masuko man ka. Pero malahi pa yan to, imo ang pares na naman daw siya'y hapon. Oh, kita ko ba yoy? Makadawat na siya o gift nga gisulod na sa kahon. Nindot na po iyang kahimtang. Kay kaslunon na sa pohon. Karon dili na siya mo PM kay naa na siya'y hapon. PM! Buko kami soy! Unsay feeling! Unsay feeling nga kaslunon na sa pohon sa iyang bag-o nga hapon. Unsay feeling nga giilisan kaniya kay mas pabor siya sa hapon. Unsay feeling diyang muatod na si mong mga bata kay iyang bag-o nga hapon. Unsay feeling nga mapalit na sa hapon ang ilang gustong makaon. Unsay feeling di na ikaw ilahang papaw kaslo na sila pohon. Resultas kay mabay, ikaw na po doon ang nabawsan. Lain kay paminaw na sa lain na siya maggawsan. Luoy kayo ka mels, bisag unsa mga bantang, di malas kayo ka kay taga babagi mo ang atbang. Buwang ka? Mas gusto niya hapon kay laki daw blurred. Imong gibatik pud karon masakit pa hurt and that's what I heard. Masugaw pa ka sturt malipayon ang imong pamilya wala ka hurt. Ha? Sakit na ba kay sa buot? O ang buot nagkasakit? Di man di ay ka gustong personalon nga lumagsigi og apil kinahanglan ko ng buhaton para naakay kapanaminan. Pwede pa kay kang magbag-o meals pero wala kay pamilya ni mong balikan. May babagiko kay guli! Buwang ka! Huwag ni baki ni mo buwang! Di ka angay respetoon bati kay kag binuhatan ka po kung sakit kay meals. Pero maunay ka matuoran. Ikaw ang best example sa way buot pagkaginikanan time! Hoy, bogo! Ingon ka rin irresponsable ko niya, ingon ka masakitan ko.
Ibuwagan ganina na ako kay ako ang gusto. Punto. Puro pataka ra nga istorya. Buwag ka. Okay, okay. Wa. Style ani nila, di ba? Katon, kadungog mo. Mangdamay og mama, papa, uyab anak, asawa manaway hitsura. Yaks. Ya believe na mo ani. Artist na to si Nyuha. Marites, pwede ka. Kinahanglan pa ba na akong hinay-hinayon? Kinahanglan pa ba na ako nga i-explain? Para lang kamo makasabot? Murag di naman siguro, oy. Pero sige, tagaan na tog tsansa, ingani ni. Kanang mamersonal ka sa battle, effective na. Oo, tinuod. Naanay puntos, labi naglimpyo pagkasit. Pero, mahogsan na siyang walay pulos, labi nagwapan ni mo na pamatud-an, nga tinuod yun iyahang giingon ug ang tinuod niya nahitabo. Real motherfucking talk! Nanoyok minibulong dito ganiya sa CR o banamo si Adje. Maubitaw perting sigaha sa ilang mata kay among gisuyok balig 1-8. O di ba? Ni-react silang duha kay kahibaw man silang di tinuod. Kamo pod aksyon og too porkit na ay real talk giingon. Ingana ra na kasayong sabton. Kasabot naman siguro mo kung unsa ako ang punto. Paganaha inyong utok kay ari sa kalibutan sa rap di tanan real talk kay tinuod porkit na real talk gilitok. Mga hurado pang mata mo ay magpadalaan ng kusog niya nga sagit ug pakpak siyang mga kauban kay kasagaran ra bang nagsagit maunay sign sa tao nga nangayo og tabang kanang mamersonal ka sa batil. Pirtiran sayo na anak labi nagbabae kag batasan nya chismoso ka di ba ingana na sila pero believe ko sa akong kaugalingon kay bisag ingana ka sayon wa jud nako nakaya kay wa ko'y planong magbitbit og basura di ingana kabaratuhon ang ako ang bara di ingana kaubos ang kalidad di ingana kahugaw ang kantidad di ko ingana kahugaw mo duwa kung maghisgotag abilidad kaya tikang pasayawon og tinikling gamit iki-47 kung magbase tag suwat kung magbase tag suwat ratraton kunig maayo duslak-duslakon og kutsilyo ratraton kunig maayo duslak-duslakon og kutsilyo maong tudas na ni kay usil og kutsilyo patay sa iki-47 knife inganaon dapat di kay puro ra pataka ganahan manggaha ka mahimong rapper hindi pag-rap pakitay may part ayaw pagsaligan ng mga istorya nga imong nadunggan artist man kaha ka pasikati mi part luod kay mong estilo murag pa na sobraan og chiswiz wa na sila ni ari karon para mobayad og entrance nya maminaw ra og chismis nagpugi mig maayo makamugna lang og art para ihalad nila kay nagahina silang oras sa ilang pag-are nya haunan ra ninyong ing ato bay oo aminado dili ko maayo niresist mo giangat nya gisanto ninyo ugwa mo gisanto ninyo ay pangista ko gisanto ninyo ugwa mo kauyon sa estilo na ako nga gibuhat nga kesyo palamlaong daw resulta sigsoyok ugwa mo kaingo ugwa ug bati na para ninyo nga ang lyricist mo iangat twist di ko muundang pagbuhat og sayo wapay namugnang ng kumbalod na nakuslawd kapaanod pagsawm na ko silawng pagtungas na ko panganod ingana kahay naku na nga unsa naman mo murag na nga wala magkalit hain naman tong pabagsikay ra og ispit nga nung inyong gihatag man bulilit mga tira papilit kining gusto magpasikat walay pikas ang madawa ani kay sakit puro pakit matilawan nga murag abdo nga napusa katilaw sakit lagi ning kining kabata karagluwa nataligsikan raman gud ka maong pamati ni musika ang kainit nimong bitbit kay hilana ramana
Asa naman, puro raman, ganong puro raman ni pataka. Tagang tama, kadabuga, ang kabugat sa mga gipangluwa, sa kaguba, patulala, purot kalanay ang memorya, mga bugto ang ugat, purot pambuto ang bumbilya kay. Bisan pa kung saan karon makaayo na kung dili makaapas, di katakas, kadapi ka, siguradong igo sa kadabara, magpanikad sa kahapdos, pero dili makabalos, kay dili man kaya. Tagang tama ang kasakit, awas sagit-sagit. Matik kada speed, matik basta meals, daghang grupo na bulabog katong ako ang ni-game. Mukaging lagining kining asta nga pating nagdiin kadalin maong matik ni nga pil. Klaro pa sa clear, limpyo pa sa clean, imposibleng di ma-headshot nga sa ulo na kain. Buwa! Di na kinahanglan pang mamersonal. Di na kinahanglan mamersonal. Manawahit sura, mang-stalk sa FB, mangdamay og inosente para ikaw lang kay makil. Kaya kay nakudo nga patyun ti ka gamit rap skill. Paon. Yo! Ang damay ko ng chismis sa pada, mga personals, di gihapon kakasaka. Malamang damayon jud ko na sila, ingana gud ka. Uwang rintok na bay. Yan, nanuyop ko no sila at bulong siya sa CR. Bantog rasuwaw. Kung nanuyop mo, ipadakop na mong bato ni Upaw. Yo, kailan na mo ni Mills? Katong pinakahugaw sa Sprout. Huwag ka, kung pabahuay pa ni ang batil ang scoundrels, walay bout. Kay humot kayo ka grabe. Same ramo sa tae. Maubitang wa kay hygiene, wa man kay igsuon nga babaye. Real talk, pagpo sa battle nila ni Kian, ana ang iyang mama nako, di ba suyok-suyok, ana ang iyang mama nako. Adik-adik, kuno kagnaw. Tubagpot ko, ana jud nak basta sa toter magsigig sound. Dako pa jud kuno kay ipakita ba? Dako pa jud kuno kag agtang. Lami ko nung samaran, kung makiduwa ni taguanay, dali ra kay ning makitaan. Kada event kung naas Mills, di ba boss? Kada event kung naas Mills, baho kayong anghit. Makigsikit, ganimo niya, iyahang baho, mapilit. Tinamadaong pahumot, kayang anghit ang mas isog. Tinamadot lang ng Rexona, kung dili po ka maligo. Sa tubig ka nakikulob, praning-praning kay niyang bubo. Muadto ra ni og CR para lang putal maglolo. Looy kay ni si Mills. Samot na kung walay load. Maglolo ni gamit imagination kang wali pa jud nga bold. Grabe ka luod ang kamanyak walay sukod kumagawsan niyang buang iyang ipahid sa lubot. Kanila nungog mo sukto man ka, muribat man ka. Sa duwa ninyo ni Kian, ipauwanan kaniya para karon ako nagpauwan aw maligo punta sa bomba dili tubig ko ni granada kung ipaligo aning kanahan kanang kada buhi na kuslinya walay ugmang matagamtam di ba adik-adik mga Mills di ba anak ka buang aminado ka di ba adik-adik mga Mills mauna imong sandata mula hutay lang sa batil bahala nagwalay tubak nagkugi ka og suwat nga gabot ari magwali. Pasensya ka ayong Mills, di ko maminaw sa mga pare kaila hina ko nga klase akong agi kay pang organs na ikaw piling nga gani wala bay na pa matudaan kada batil ako dili ako'y perme nilang atngan ko si Mills nagay mo batil walay tao gusto mo atang nakutaw kalahian naarakas akong upos nakutaw kalahian naarakas akong upos nagkayo ko dire Sprout di makapaong gamay onos gusto dugo na ko ang batirap nga ikaw walay pulos laktod pagka-istorya Mills imong pagka-butler way pulos kaning kusog kayo mo gamit leader sa mga asit pabuthan na kus sniper mabuak ulo sa adik gatuog na ay arit pulsay ka sa barit, puros bullshot kada tira, gituwaan ti kag CF, oo, CF, crossfire, ilato nga duwasos kumpiyansaan ni mo Mills, ako'y nagdaron sa Bombay, plant na ko sa A,
mabungkag inyong kampo. Dili sipor kundi Al-Qaeda ang giplanta sa inyong baryo. Istoryahan na po nato. Imong pagdayo sa PSK, buhanga ka. Pliti-pliti lang. Yung pagdayo sa PSK, pliti-pliti lang ni ang buang resulta. Kisik-isigi pa. Kawawan ka ni Shaido. Buhanga ka. Naamong pa jud ang Sprout. Buhanga bay. Naamong pa jud ang Sprout. Sa imong kahambugiro na padpad ka dito south, pero way bout ang kanahan nakatilaw noog dokol paguli niyas lapu-lapu iyang ona na ibokol ni dayo ka sa PSK. Katuog kami ma-proud nga igo raman nimo gipakawawa ng Sprout. Ha? Ikaw ang pinakaunang inungdan anong gisungog tagtaga-bukid. Piyait mas dayang gituwaan nga ikaw ra po'y gipiyait. Guba ni Ronway Atik, pusa gini ang adik. Tukhang na ang nisugat kay kusog man ka mo gamit. Buwa ka. Puyo pa, kusog man ka mo gamit. Naanisay linya ni Shaido. Inawala ni linya ni Shaido. Nagpamatuod ra nga washo. Sharp kuno, sharp. Ako sa tubay. Shark, basta di ka delikado, maabo ni rong ni todo ko sa poster ka maikis mapa. Shark man ka o sharp, basta mers di ka talinis, higa tuo ni ka fighter niya, puro di ay acting, magkadugo niya bogo sa kong kumo nga mo ali, mga bali niya masangit sa kong sukmag na padongin, itawat ni mo sa punches, di na madali mong utong. Ha, kay nga tuwa nga ka, sige ka pataka. Nindot nga, multi na ay ulti dira basta pataka. Kada butoni ay muduble pa sa akong pagluwa mahongan. Imong lataka sa kung di piling panggubak 45 imong tuga niya sa dunggan mo pa ka. Sakto na siguro to Bentoy. Di makaangay nga tuduhan. Di ko gusto nga mo todo kaya ang kontra tudloanan. Buwang ka. Time. Di daw ko tuduhan. Mao'y ingunan ning buangon. Kung saan ba di tuduhan, hapit magay 10 minutes imong round. Buang ka. Alam ka, kaya ingon sa ganyan, maligo na akong bomba. Maligo din ang bomba. Grabe ito. Buang eh. Alam ka eh. Apoy, mahugog apel ka, way buot. Pumulibak ko yung mga linya. Round 3 game. Upat daw ka buok. Ang nangayo nako. Maoy pong punibulong. Di ba boss? Pero wa ko ana gikilig. Ako ra nahibong. Nya usana ni ang piste. Pastilan, grabe no. Unsa may kinahanglan ninyo? Abi pa lang takuri ko. Kaya ako'y giinita ninyo, bars. Pero pwede ra pod. Nya si bulong ang genie. Kay iyang gituman imong gusto, di ba? Gipangayo ko nimo. Ay dinay. Pangutana unsay tuyo. Nga di bang kaha kumaayo kamo na mismo ana gaingon. Wapay titulo nga champion. Wapay kanta nga ni Bom. Pero partida na pahong. Wala pa gani na ha. Unsa na lang kahag na judong. Pero bitaw seryoso. Unsa jud ay imuhang tuyo. Siguro gustong maila. Pero di man ko ilado. Pero kung gusto kang makatunog solidong bara, good job. Nako na kay mahakot. Sige pa matudi og unsa. Kay og dito mautanan akong giingon, dako nang pamatuod. Imuhang pagpangayo nga usakas ni bilib sa akong gipanghaon. Idol ko nimo sa. Awo, padidi pa mo ang kun. Atik-atik pa ang tunto. Mga bulaw, akong giha, unusa ka sa ni saludo. Patay kas imong gigusto, delikado ang pinasok mong pinto. Nganong wa ka kabalong, sinungaling ang ginto na ay mata ang mga bagyo. Naialimpo ang loud, nganong wa ninyo makita ang gikusgon. Nga bitadon kas ilawm, hoy di mo makalupig sa itudo pagburak. Gibang patag mga bungkid makuha, kulang ang bulawang nakatapig sa ilalom na butang. Nitinaw lubog na tubig pagpakinit na kupar. Dapat sulit kag tula, konkreto mo gama. Miss Martilyo sa ulo, bunal-bunalan way duha-duha.
Nay kutsilyo sulod sa ulo. Maong hait o hunahuna. Di masupod ang kalawmon, di matag-an ang banaba. Di matag-an og banabana. Mauni klase sa mga tao nga nadaras abiba nga kana patungan og apol ang ulo. Nya kuha og bala. Sabay atrasan og gamay niya. Tirahog kausa. Banga jud ay ko. Oo, aminado. Sakto jud siguro. Kay imbis ang apo lang ikon sa agtang na nintro. Hagsa siminto. Hagba diretso di ba player ka og basket? Balik na dito. Kay dili ni basket imong tira di counted. Kining shooters ilang team. Dirigi mong target practice Ranimels. Nanong gahip hop man ka oy. Woo! Adoy kay kagdating. Manudsod ka? Ato lang si Oni. Pinuo ko kung sa sapatos raw wag dagan ano sa dista. Kung samlay mo, ikilay na. Iki. Baduy kay kagdating. Pinuo na. Panamit isgutan. Nay baw wa. Porma lang. Nawa, wa oy. Baduy kay kagdating. Pero speaking of basket, muduwa man sad ko ana. Gamit sad ko dito. Pababasket o hip-hop, swabi ang dating, daghang patik, murag Clarkson. Nya kini. Unsa man ni? Hilig man ko ni basket nya garap. Almoralde. Kung swito ka sa duwa nga bola, ako swito mo litra. Ug mutira ka walay sipyak, ako og mulinya kay bugat. Mati ka bungkag, lutaw ra ka muli at makabugat akong dakdak. Kay mapaislang, umulti. Kaya nga buhaton, murag cracks, og dubi. Kay kaya nga dunganon, ni Boss Ralph, o Boss Vic, buntag odto o panihapon, di ba mga boss? Shawarma forever. Pero balik tanin Ja. Speaking of Ja, herbs o dahon, maoy unang tatak na imahe sa atong hunahuna, di ba? Mga naaray na hibawan, mga nakahibawan na maong what's up dahon? Nganong kakurso ba nimong ni Are? Nagtuo kang si Mercy mong mahanting. Mabulit o buslot ni ang dahon sa akong agi. Ako ang piste sa garden. Wa ba nimo mabantay eh? Nagilawg ra kang bolong. Murara ko gipa smoke. Saktong na ay bit-bit ng laro. O i-roll kuni karon ng sagbot. Ubo-ubo lagi ang agi nga murag positive COVID. Kuto-kuto ang agis dahon bus nga inyuhan gihaling abo. Ako na adik. Sige dawaton ko na. Maong klaro na namula na jay kristal nga bato kining dahon pa ka. Guba! Uglas! Hambugan mo na ako ron. Kung nakuha mo nakasabot. Di mo hambugan ako ron. Kung kamo nakasabot. Ma-proud pa ng uban. Kung tunay na sila sa larangan. No? Di ta kontra, di ta amigo. Pero pwede di kang taugon nga kauban. Kay naata sa kultura na atong gimahal maong kauban. Pasensya. Kay ikaw ang napili na atong pasakitan para sila mapasikatan. Kung kang labaw sa tanan, may gabiin ninyong tanan ug much love and mabuhay ang Bisaya Hip Hop! Yes! Basta! Ja versus Mills. Tagano si Mamakmak, bay. Judges. Adjay Cinematic, round 1. Din ang turna pareha sila dugay na human pero si Ja kay na-choke siya so round 1. Fighter gapon niya sa luganan na yung mga punto. Mills o gapon artistic siya gapon so hatag na ako ni Mills kay magabitin ko kay Ja round 2. Klaro kay Ja round 2. Tanan performance antong pagsugod antong kinalasan kuwagin Ja. Kung nauna ba to, paminunog, nauna ba to si Mills sa round 2.
Nabaw siya sa angkol dyan, sagang niya kamay pero wala man. Para nako round 2 dya, round 3 adto na. Ngayon ka dya, direkta. Pero ka Mills na agapon. 4 bars, ya ngayon dyan, skim, nakauyon bago. Atong banga, may apple sa tang, ganahan ko ato bay. So, 1 Mills, 2 dya, 3 Mills. Inimura mo siya. Sunod lang. Yeah, Joy. Asjo Sentry sa Dramatics Club. One, amot lang siguro, Emerald. Naputol ni Ja ang yang round 1. Overtime naman sila, parehas na overtime. Pero para na ako, pabor si Ja sa round 1. Then round 3, yatog ng Mills. Parehas sila overtime tungod, pero kuya po kita Mills og 1, pero dito sila nagkatalo sa 1 sa round 2. Kay ang round 2 ni kanang Ja kabahin sa personal na kuha ni Mills, pero nasakat sa suwat ni Mills ba kay igo ko ang sagang ni Mills na predict na si Ja daan ko. Para ako Mills ko 1 para kay Ja, 2 and 3 para kay Mills. Straight na yung shoutout sa Southkin sa Tagatkay. So, ang giboto round 1 ang Yatka. Sayang kayo ang kuhan ni Nel o ni Jack. Sayang kayo. Nindot nga niya mga na-set up na. Abi, nindot ang dagan siya yung momentum na pagkalit ang putol. So, out of yata ni Nel. So, sa round 2 naman is klaro ito kang Jack. Sa round 3 is ako nang pag-base na ako sa punch per punch lang po. So mas nilamang dito niyo. So 2-1. Yo, check. Sige, 1. Mills versus Ja. Judges decision. 3-0. Pabor kay Mills. Tagalan sila pagkape. Yo, J. Maka, Josh Lesiones, JL Ting, Matt, Inyon, Jomar Amawet, Apot, Cyril, Consroque, Serin Chen, Ting Mars, Ting Jan, Capres, Amento, Albert, Tampok, Naulo, Marque, Caloyo, Anarcel, Richard,